Hi guys, for today's video, nalang ko i-share no kabahin sa mga kabataan karon, labi na sa mga estudyante karong panahon na. Kung makakita mo ani akong video para ni sa inyo ha. Para sa mga estudyante, pag tinarong gyud mo sa inyo ang pag-eskwela, no? Ayaw mo sundog sa amo nga sa una nga panahon, wala mi nagtinarong sa among pag-eskwela. So unsay naabot na mo karon? Lukdog sako, limpisa, hagbas. So unta kanang among agian dili unta na ninyong maagian, no? Kay maluoy pud mas inyong mga ginikanan nga grabe ang sakripisyo para lang yun makakaon mo, maka-eskwela, makapalit og mga gamit para sa inyong pag-eskwela. Unya dili lang mo magtinarong. So pag tinarong mo kay para moabot ang panahon nga makatrabaho mo og maayo nga trabaho, no? Dili mo sama sa amo ang manghagbas, manglimpisa, no? So para pud sa mga ginikanan, dili nato i-tolerate ato ang mga anak kung moingon nga dili ko eskwela, labi nag maayo ang gipamati, gawas kung naay gipamati sa lawas. Pero kung wala gani gipamati unya moingon dili ko eskwela, dili nato tugtan, no? Eskwelahon jud nato kay naagian naman nato ang kalisod karon nga panahon na nga kita sa una nga wala ta nagdilarong sa pag-eskwela, naagian na nato. So itudlo nato sa ato ang mga anak nga pag tinarong mo para dili mo makasundog sa amo or dili mo makaparehas sa amo nga nagkalisod-lisod karon og pangita og trabaho, no? Kay lisod gyud kaayo ang wala gyud trabaho. Kay okay ra kung kaning nakayuta kay pwede man ka mananom, pero kung wala gyud, no, lisod gyud kaayo mangita og trabaho. So mao na nga kanang mga ginikanan i-advise gyud ninyo kanunay sa inyong mga anak nga dapat eskwelahon gyud, eskwela gyud sila og tarong, no? Kay para dili mapareha sa ato karon nga mibatik gyud og tumang kalisod. So unta kanunay ninyo i-remind sa inyong mga anak nga mo tarong gyud og eskwela kay para makakita og maayo nga trabaho. So unta namoy nasabtan sa kuang mga video og thank you for watching.